Dalagyon ng Diyos ning matahong usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaninyong tanan akong mga hinigugma igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anan usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali ug anan usab kita niining manindot nga adlaw. Padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagtun-an usab mga igsoon ko sa Ginoo ug mga higala. Kini ang sulat dinhi sa mga taga Korinto. Sulat ni Apostol Pablo sa iyang unang sulat sa 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 10 paingon sa 17 o laktod sa 27 sa katapusan sa bersikulo 39. Ang uluhan nini maigsoon ang tudlo sa dili panagbulag. Praise God, hallelujah. Akong pagabasahon maigsoon, mga taga Korinto, 1 Korinto City, bersikulo 10, paingon sa 17, 27 o 39. Apan kanila nga mga minyo na, ang akong tugon, dili hinuon ako kung dili iya sa Ginoo. Mao nga ang asawa dili gayud magbiya sa iyang bana. Apan kung siya mubulag man gayud, kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara. Kung dili man, kinahanglan magkig-uli siya sa iyang bana. Ug nga ang bana dili gayud magbulag sa iyang asawa. Ngadto sa uban ako magaingon, dili ang Ginoo, nga kung kita adunay igsoon nga may asawang dili magtotoo ug kung kini siya buot ra nga makigpuyo kaniya, kini siya dili gayud niya pagbulagan. Ug kung ang usa ka babaye may bana nga dili magtotoo ug kini siya buot ra nga makigpuyo uban kaniya, kini siya dili gayud niya pagbulagan. Kaya ang bana nga dili magtotoo, ginabalaan pinaagi siyang asawa nga magtotoo. Ug ang asawa nga dili magtotoo, ginabalaan pinaagi sa iyang bana. Kay kung wala pa, nan ang inyong mga anak dili unta mga binalaan. Apan kini sila karon mga binalaan. Apan kun ang gikatiayon nga dili magtotoo buot man makigbulag, nan pabulaga siya. Kay ang bana o asawa nga magtotoo wala maulipon sa maong kaminyoon. Kay kita gipanagtawag sa Dios ngadto sa pagdinitay. Kaya saan man usab nimo pagpakaila asawa, nga maluwas mo gayud ang imong bana. Ug kung saan man usab nimo pagpakaila bana, nga maluwas mo gayud ang imong asawa. Mao lamang nga ang matag usa kinahanglan managawi diya sa kinabuhi nga gibahin kaniya sa Ginoo. Ug diha sa kahimtang nga iyang nahimutangan sa panahon sa pagtawag kaniya sa Dios. Kini mao ang akong sugo sa tanang mga kaiglesiyahan. Bersikulo 27. Aduna ka ba'y asawa? Nan ayaw pagpakigbulag. Wala ka ba'y asawa? Nan ayaw na lang pagpangasawa. Bersikulo 39 katapusan. Ang asawa nabungkos ngadto sa iyang bana samtang kini magapabilin nga buhi. Apan kung ang bana mamatay, siya may kagawasan sa pagpamana kang bisan kinsa nga buot niya. Mao lamang nga kinahanglan ang iyang pamanhon magtutuo usab sa Ginoo. Dalagan ang Dios may igsoon siya mga pulong. Dinhi may igsoon sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Korinto, sa mga kaigsuonan Kristohanon sa Korinto. Siya may igsoon nagtudlo kanila mahitungod sa butang kining mahitungod sa panagbulag. O nga kini siya nagtudlo may igsoon si Apostol Pablo pinaagi sa pulong sa Dios sa pagtudlo sa dili pakigbulag. Praise God, hallelujah. So ang atong pagtulunan mao kini ang pagtudlo sa dili panagbulag, no?
Alang sa mga Kristohanon mga igsoon, kita gitudloan gyud sa mga pulong sa Dios nga kita dili makigbulag kitang iyang mga katawhan, kitang mga anak sa Dios. Akong basahon mga igsoon, pagbalik 1 Korinto kapitulo 7 bersikulo 10. Apan kanila nga mga minyo na ang akong tugon dili hinuon ako kundi iya sa Ginoo. Mao nga ang asawa dili gyud magbiya sa iyang bana. So unsa may igsoon? Matupad ni Apostol Pablo, apan kanila nga mga minyo na ang akong tugon dili hinuon ako So dili gikan kang Pablo mag igsoon. Kining mao nga pulong kundi matupad dili hinuon ako kundi iya sa Ginoo. Iya gid kini sa Ginoo. Matupad dinhi, mao nga ang asawa dili gyud magbiya sa iyang bana. So mao kini maigsoon ang pulong sa Dios. Nga dili gyud ang asawa mobiya sa iyang bana. So dili siya mubulag, dili siya magpakigbulag ang asawa sa iyang bana. Bersikulo 11. Apan kung siya mubulag man gayod, kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara. Kung dili man, kinahanglan magpakig-uli siya sa iyang bana. O nga ang bana dili gyud magbulag sa iyang asawa. So dinhi usab mga igsoon. Sa bersikulo 11, matupad dinhi mga igsoon, apan kung siya mubulag man gayod, kung ang usa ka magtotoo nga asawa o Kristohanon nga asawa gitudloan maigsoon dinhi sa pulong sa Dios nga dili gid siya mubiya siyang bana. Apan kung siya mubulag man gayod, so siya gusto gid maigsoon mubiya, kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara. Ang iyang buhaton maigsoon pwede siya nga mopahilayo siyang bana ang usa ka asawa. Apan matupad dinhi maigsoon kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara. Mao ra gihapon maigsoon. Iyang giisip nga siya nakabulag na siyang asawa o sa iyang bana kung siya kini nagisgot kita may tungod sa asawa no sa babae nga gusto gid siya nga mubiya maigsoon sa iyang bana unsa magkaha nga rason o unsa ba ang ilang problema. So kung iya man gid kini nga himuon maigsoon, matupad kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara. Kung buhaton kini sa usa ka asawa o sa ka babae nga mubiya siya siyang bana maigsoon sa unsa man nga rason, kung unsa iyang ginahuna nga gusto gid siya nga mubulag sa iyang bana, matupad kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara. So ang iyang himuon maigsoon nga kay mubiya man siya mo pahilayo siya siyang bana o daw sa gusto siya nga mubulag gayud, matupad kinahanglan na magpabilin siya nga mag-inusara. So dili siya makaminyo maigsoon. Hallelujah. Kung dili man, kinahanglan makig-uli siya sa iyang bana. So magpabilin siya nga mag-inusara. O kung maabot man ang panahon maigsoon nga siya maka desisyon na usab maigsoon nga mo balik na lang maigsoon siya sa iyang bana, makig-uli siya sa iyang bana. O nga ang bana dili gyud magabulag sa iyang asawa. Ang bana usab maigsoon dinhi ang pulong sa Dios usab nagtudlon usab sa mga lalaki o nga ang bana dili gyud magbulag sa iyang asawa. So dili gyud maigsoon. Una sa babae sa bersikulo 10, ang asawa dili gyud magbiya sa iyang bana. Ug dinhi maigsoon sa bersikulo 11, ug ang bana dili gyud magbulag sa iyang asawa. Praise God. Mao kini maigsoon ang
pulong sa Dios. Mao kini ang sugo gid sa Dios may igsoon. Sa diha nga iyang gitudlo may igsoon ang paghiusa sa tao may igsoon. Ang kaminyoon, no? Hallelujah. Atong mabasa may igsoon sa Marcos. Sa mga Jud atong basahon may igsoon. Marcos 10 versikulo 8 paingon sa 9. Mato pa din ni may igsoon Marcos 10:8 paingon sa 9. O nga ang duha mahimong usa, tungod niini dili na sila duruha, kun dili usa. So mo kini may igsoon ang babae ug ang lalaki nga maminyo may igsoon. Sila mato pa nahimo ng usa. Dili na sila duruha may igsoon. Versikulo 9, busa ang sa Dios ginahiusa, sa tao ayaw ipabulag sila. So alang sa mahimo nga minyo may igsoon sa magpakasal, diha may igsoon sa legal, no, nga kaminyoon, gawas lamang ka may igsoon adunay sa atong panahon karon daghan may igsoon nga maisip nato may igsoon nga kaminyoon nga dili tinuod, no? Kaya ang uban mag-ipon-ipon lang, ila na dayon isipon may igsoon nga minyo na sila, no? Apan ang atong gisgutan ni Mason kinigid ang legal nga kaminyoon, no? Kining magpakasal gyud may igsoon. Magpakasal diha baka may igsoon sa huwes o sa simbahan, no? Mo na may igsoon nga sa diha nga ang mga tao ang babae ug lalaki magdesisyon may igsoon nga mosulod sa kaminyoon, mato pa kinahanglan nga ilang masabtan may igsoon unsa ang tinuod nga kaminyoon, unsa ang tinuod nga kasal. Nga sa diha nga magpakasal ang usa ka babae ug usa ka lalaki may igsoon, diha may igsoon sa ilang pagdesisyon, sa diha nga legal ang ilang kaminyoon, pagabuhaton may igsoon diha may igsoon baka sa huwis, sa mayor o sa diha may igsoon sa simbahan, sa pagkasal sa mga pari o pastor, kinahanglan ilang mahibaluan may igsoon nga sila gihiusa sa Dios, no? Ginahiusa sila sa Dios tungod sa mao nga legal nga paagi may igsoon, no? Mato pa sa diha nga nahiusa sila may igsoon diha sa Dios, sa tao ayaw ipabulag sila. So dili gid sila pwede nga pabulagon may igsoon. So mao kini may igsoon karon sa atong panahon, ang atong sitwasyon may igsoon bisan sa atong nasod, adunay mga pipila ka magbabalaod o congressman o unsa ba ka magsoon congresswoman nga gusto sila magpasaka nining balaod may igsoon sa divorce bill, no? Kini ang diborsyo o divorce. Kini may igsoon nga balaod gina-practice kini may igsoon sama sa uban nga nasod sa Amerika o uban pa nga mga nasod may igsoon, nag himo sila nining mao nga balaod may igsoon. Ug kini mao nga balaod may igsoon, kini ang divorce bill, alang sa mga Kristohanon, alang sa mga katawhan sa Dios may igsoon, dili gid kini may igsoon angayan, no, nga buhaton tungod kay kini may igsoon gisugo sa Dios nga ang giusa sa Dios dili gid ipabulag sa tao, no? Ang
musulod sa kaminyoon ang maikasal maigsoon diha maigsoon sa pamaagi pinaagi sa legal nga kaminyoon pinaagi sa atong balaod o sa simbahan diha sa mga kaiglesiyahan maigsoon kay dili man lamang usa ra ka simbahan ang magahimo og pagkasal no sa mga tao. Daghan mga kasimbahanan nga sila usab nagahimo og pagpangasal no sa ilang simbahan dili lamang sa Katoliko no. Uban nga mga Pentecostal, mga Protestante nga mga grupo o kasimbahanan sila usab naghimo og pagkasal maigsoon diha sa ilang simbahan bisan pa sa Islam no sa uban nga mga relihiyon. So og kini maigsoon ang punto maigsoon sa atong pagtuon karon maigsoon mao gayud nga ang maminyo o maikasal maigsoon sa legal nga kaminyoon diha sa simbahan o diha sa atong munisipyo no. Kaya doon na may magpakasal maigsoon diha sa huwes no. Sa kasal sa abogado o kasal maigsoon sa mayor. Gikinahanglan maigsoon nga atong masabtan nga sa diha nga kita pag magpakasal maigsoon o mga higala kung kana maigsoon legal o diha sa simbahan ang pulong sa Dios nagtudlo gyud dinhi sa balaang kasulatan nga dili gyud kita maigsoon makigbulag no. Ang mga bana dili gyud magbulag sa ilang asawa bersikulo 11 1 Corinto 11 7 bersikulo 11. Parayon ta maigsoon. Bersikulo 12 ngadto sa uban ako magaingon dili ang Ginoo nga kung kita adunay igsoon nga may asawang dili magtotoo ug kung kini siya buot ra nga makigpuyo kaniya kini siya dili gyud niya pagbulagan. Mato pa ngadto sa uban mato pa ingon ni Apostol Pablo ako magaingon dili ang Ginoo siya usab maigsoon sa iya nga opinyon no. Bersikulo 12 si Apostol Pablo nagsulti siya maigsoon mahitungod sa iya nga opinyon no sa iya nga usab nga hunahuna. Mato pa ngadto sa uban ako magaingon dili ang Ginoo. Dili kini gikan sa Ginoo. Kung dili iya lang kini nga opinyon no isip nga siya usab adunay mga maayo nga opinyon nga iya usab nga gihunahuna o gidawat nga kini itugot sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Kay dili man siya sulti si Apostol Pablo sa mga butang nga dili angayan no. Tungod kay siya alagad man si Ginoo usa ka apostol ug usa ka magwali magtutudlo sa pulong sa Dios nga diin nagapanudlo pinaagi subay sa kabubuton sa Dios sa Espiritu sa Dios nga anaa kaniya. Nga kung kita adunay igsoon nga may asawang dili magtotoo bersikulo 12 1 Corinto 7 bersikulo 12 og kini siya buot ra nga makigpuyo kaniya kini siya dili gyud niya pabulagan. Ug kun ang babae bersikulo 7 ug kung ang usa ka babae may bana nga dili magtotoo ug kini siya buot ra nga makigpuyo uban kaniya kini siya dili gyud niya pagbulagan. So kung ang atong mga igsoon maigsoon mga kaigsuonan nga mga magtotoo mga kaigsuonan nga Kristohanon sa ilang kahimtang sa diha nga anaa na sila sa pagtuo sa Ginoo sila lamang no
kung ang usa ka babae siya lamang ang nahimong Kristohanon ug ang iyang bana dili Kristohanon matupa ug nga buot siya nga makigpuyo gihapon, ang iyang bana maigsoon bisan dili magtotoo, maingon man usab nga ang bana ug kung ang usa ka babaye may bana nga dili magtotoo ug kini siya buot ra nga makigpuyo uban kaniya, kini siya dili gyud niya pagabulagan. So kung ang bana o asawa maigsoon nga ang ilang mga kapikas sa kinabuhi dili magtotoo o gusto lang makigpuyo kanila apan dili makig-usa kanila diha sa pagtuo o sa pagpangalagad sa Ginoo, aduna may mga tao karon mag-igsoon nga sila mga Kristohanon apan ang ilang mga kapikas sa kinabuhi dili Kristohanon, no? Adunay mga pananglitan, adunay usa ka Kristohanon apan ang iyang bana maigsoon Muslim, no? So ang iyang bana ang relihiyon Islam. So dili gid sila maigsoon pwede nga makag-usa diha sa pagtuo sa Ginoo kay lain-lain man ang ilang sikta nga gibarugan, no? Lain-lain man ang ilang relihiyon. Ang iyang bana Islam ug ang iyang asawa usab Kristiyano, Kristohanon. Mato pa dinhi maigsoon nga bisan pa kung maiana man ang sitwasyon kinahanglan nga ang asawa kinahanglan nga dili gid siya makigbulag sa iyang bana bisan kung ang iyang bana usa ka Islam, no? Ug kung ang bana usab maigsoon usa ka Kristohanon ug ang iyang asawa maigsoon aduna usay lain nga relihiyon o Islam unsa ba ka Katoliko, no? O unsa ba maigsoon nga relihiyon o sikta, kinahanglan nga dili siya makigbulag tungod maigsoon sa lain-lain ang ilang gibarugan nga relihiyon, no? Kinahanglan nga padayon sila maigsoon nga sa ilang pagpuyo diha sa panagtiayon tungod kay sila kinasalman diha maigsoon sa legal ug diha maigsoon diha sa Dios maigsoon, hallelujah, sa pamaagi nga gikasal sila maigsoon sa hustong pagkasal, no? Bersikulo 11 padayon ta, kay ang bana nga dili magtotoo ginabalaan pinaagi siyang asawa nga magtotoo ug ang asawa nga dili magtotoo gibalaan pinaagi sa iyang bana. Kay kun wala pa nan ang inyong mga anak dili unta binalaan apan kini sila karon mga binalaan. So mo kini maigsoon ang kahimtang, no? Kay mato pa ang bana nga dili magtotoo, ang bana nga dili Kristohanon, kung ang iyang asawa Kristohanon maigsoon mato pa gibalaan siya tungod siyang asawa nga Kristohanon. Maingon mo usab kung ang asawa nga dili Kristohanon dili magtotoo tungod kay ang iyang bana Kristohanon man maigsoon, magtotoo man si Ginoo, gibalaan usab ang iyang asawa. Mato pa sa pulong si Ginoo sa atong gibasa ganina maigsoon sa Marcos 10:8 nga silang duha dili na duha kun dili usa. Mahimo na lang silang usa diha sa Ginoo tungod sa kaminyoon. Busa nga sila nga ginahiusan na si Ginoo, dili gid sila pabulagon maigsoon. Sumala sa pulong si Ginoo. Hallelujah. Bersikulo 15, padayon ta maigsoon. Apan kun ang gikatiayon nga dili magtotoo buot man makigbulag, nan pabulaga siya. So dinhi maigsoon. Si Apostol Pablo nagsulti sa bersikulo 15, sa iya lamang maigsoon kini nga opinion, no? Mato pa maigsoon sa bersikulo 10 nga apan kanila nga mga minyo na ang akong tugon dili hinuon ako kun dili iya si Ginoo. Mao nga ang asawa dili gyud magbiya sa iyang bana. So sa Ginoo dili gyud magbiya maigsoon, dili gyud makigbulag, no? Ang asawa sa iyang bana ug ang bana sa iyang asawa.
gikan kana maigsoon sa Ginoo. Si Apostol Pablo maigsoon sa iya usab nga hunahuna, bersikulo 12, ngadto sa uban ako magaingon dili ang Ginoo. Dinhi maigsoon ang atong ipahimutang nining maong bersikulo maigsoon ang pulong ni Apostol Pablo nga siya maigsoon nagaingon dili ang Ginoo, no? Kini maigsoon dili ni sa Ginoo ang iyang gisultiya lamang nga opinyon, no? Alang sa kanato nga mga magtotoo, alang kanato ang mga Kristohanon. Ana kanato maigsoon kung ato kining buhaton o dili, kay iya lamang kining opinyon, dili man kining opinyon, dili man kining sugo nga gikan sa Ginoo sa bersikulo 10 nga sa Ginoo dili gid pabulagon, basta nga pag ingon sa Ginoo nga dili ipabulag, wala gid bulag mag-igsoon bisan pa ang tawo moingon nga pwede, no? Si Apostol Pablo sa iyang tinawhanon nga opinyon maigsoon, iya lamang kining opinyon, ana kanato maigsoon kung ato kining buhaton. Apan kun ang gikataayon nga dili magtotoo buot man makigbulag, nan pabulaga siya. So ni contradict gid maigsoon ang iyang pulong maigsoon sa sulti sa sugo sa Dios nga dili ipabulag, siya niingon man maigsoon nga makigbulag, no? Pero kini lagi maigsoon mato pa iya lamang kaugalingon hunahuna mato pa sa bersikulo 12. Ngadto sa uban ako magaingon dili ang Ginoo. So siya man nagaingon maigsoon dili ang Ginoo. Buot man makigbulag nan pambulaga siya, kay ang bana o asawa nga magtotoo wala maulipon sa moong kaminyoon, kay kita gipanagtawag sa Dios ngadto sa pagdinitay. Mo kini maigsoon ang iyang hunahuna, no? Nga kun ang usa ka asawa nga magtotoo ang iyang bana nga dili magtotoo buot na makigbulag, kay unsa ba ka maigsoon tungod kay dili man sila magkagsabot, dili man sila magkasinabot maigsoon tungod lagi sa ilang lahi nga baruganan, lahi nga reliyon, kay ang bana o asawa nga magtotoo wala maulipon sa moong kaminyoon. Maingon man usab ang bana kung ang iyang asawa maigsoon nga lahi og reliyon, gusto nga makigbulag, mato pa kay ang bana o asawa nga magtotoo wala maulipon sa moong kaminyoon. So wala sila maulipon maigsoon sa maong kaminyoon tungod kay ang usa kanila maigsoon aduna may lahi nga pamaagi maigsoon, hallelujah, o lahi nga pagbarog, no? O lahi nga hunahuna, tungod kay lahi man lagi hunahuna maigsoon ang mga dili magtotoo sa mga magtotoo sa daghan nga paagi maigsoon. Magkalahi ang atong mga hunahuna, kita ang mga Kristohanon ug sa mga dili Kristohanon. Sa ato nga mga Kristohanon adunay mga butang nga atong nahibaluan sumala sa mga sugo sa mga pulong sa Dios nga atong ginasunod, ug mao gid kini atong pagatumanon. Apan sa mga dili magtotoo sa maigsoon, alang kanila maigsoon libre ang mga butang, tanang mga butang bisan makadaot bisan daotan, okay kanila. Usahay maigsoon mo kana ang aduna gyud lahi, no? Pagkasumpaki layo gyud ang kalainan maigsoon sa ato nga mga magtotoo sa mga dili magtotoo. Busa nga diya sa panagtiayon, diya sa magtiayon maigsoon, bisan diya sa kaminyoon, kung ang usa Kristohanon ang usa dili Kristohanon, ang may tabo maigsoon adunay pagkasumpaki kanunay, no? Busa mato pa kung magpabilin ka ng maong pagkasumpaki alang kang Apostol Pablo sa Ginoo maigsoon dili gyud pabulagon, bisan unsa pa ang mahimong sumpaki maigsoon, unsa pa ang mahimong kahimtang diya sa
panagtiayon tungod sa pagsunod nato sa pulong sa Ginoo nga dili gid kita pabulagon, dili kita makigbulag, kita nga mga magtotoo sa atong mahimo nga mga kapikas kinabuhi sa bana sa iyang asawa o sa asawa sa iyang bana. Si Apostol Pablo naghisgot lamang siya migsuon, naghatag lamang siya og opinyon sa iyang kaugalingon. Hunahuna nga ang mga magtotoo wala maulipon sa maong kaminyoon. Kay kita gipanagtawag sa Dios ngadto sa pagdiniitay. Mousab kini migsuon ang punto ni Apostol Pablo tungod kay kitang mga Kristiyanon gitawag man sa Ginoo ngadto sa pagdiniitay, ngadto sa kalinaw. So ang una ni Apostol Pablo nga dili na lang kita maigsuon magpadayon maigsuon sa kung kanunay man ang kasamok kagubot diya sa pamilya tungod sa dili pag-uyunay tungod sa atong mga relihiyon, sa atong mga baruganan. Ang Apostol Pablo iyang gisugyot maigsuon nga mao na lang nga pabulagan na lang maigsuon. Ipabulag na lang kato ang dili magtotoo nga gusto makigbulag, no? Katulo sad ang dili magtotoo, dili kita ang Kristohanon mooy makigbulag, kung dili kung ang ato gyud nga kapikas nga dili magtotoo gusto gyud makigbulag, bisan kita dili gusto, apan kung gusto gyud ila gyud i-insister sila nga dili mga Kristohanon dili magtotoo nga atong mga kapikas diya sa kinabuhi, pabulaga siya maigsuon, pabulaga sila. Kay matupa kay kita gipanagtawag sa Dios ngadto sa pagdinaytay. Gusto sa Dios maigsuon kitang ginatawag kitang iyang mga katawhan diya sa kalinaw pagdinaytay. Bersikulo 16, kaya unsaon man usab nimo pagkaila asawa nga maluwas mo gyud ang imong bana, ug unsaon man usab nimo pagpakaila bana nga maluwas mo gyud ang imong asawa. So mo kini maigsuon, no? Dili gid nato maigsuon, dili nato mapugos, no? Dili nato butan maigsuon ang atong kapikas kinabuhi. Kung ikaw Kristohanon nga bana, ang imong asawa dili magtotoo, dili nimo mapugos maigsuon bisan unsaon nimo pag sulti pagwali sa imong asawa kung dili gid siya maigsuon motuo sa Dios na dili gyud maigsuon. Mo man sab ang asawa, kung ang asawa maigsuon nga Kristohanon, bisan unsaon niya pag sulti siyang bana nga motuo sa Ginoo, kung dili gid motuo maigsuon kay dili gid siya maigsuon gusto nga mudawat sa Ginoo, moalagad sa Ginoo. So matupa wala gid tay mahimo diha maigsuon. Dili kita matupa kay ang unsaon man usab nimo pagpakaila asawa nga maluwas mo gyud imong bana, unsaon man usab nimo pagpakaila bana nga maluwas mo gyud imong asawa. Mao lamang nga ang matag usa, bersikulo 17, mao lamang nga ang matag usa kinahanglan magagawi diya sa kinabuhi ang gibahin kaniya sa Ginoo. Og diha sa kahimtang nga iyang nihimutangan sa panahon sa pagtawag kaniya sa Dios. Kini mao ang akong sugo sa tanang mga kaiglesiyahan. Mao kini migsuon ang gisulti ni Apostol Pablo. Matupa mo ang iyang gisugo sa tanang kaiglesiyahan. Mao lamang nga ang matag usa kinahanglan nagawi sa kinabuhi nga gibahin kaniya sa Ginoo. Sadya sa kahimtang sa iyang nahimutangan sa panahon sa pagtawag kaniya. So magpabilin maigsuon ang matag usa. Kung ikaw magtotoo, usa ka Kristohanon nga bana, ang imong asawa dili nimo gyud makabig, ang gusto na lang gyud siya maigsuon makigbulag na pabulaga sa maigsuon padayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ug ikaw usab asawa nga Kristohanon, apan imong bana dili gid nimo makabig, dili gid siya gusto nga mangalagad sa Ginoo. Gusto siya nga makigbulag na lang. So pabulaga siya, apan man to palagi diya maigsuon, balik ta dito maigsuon sa bersikulo 11 nga apan kung siya mubulag man gayud, kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara. Kung makigbulag man gayud ang asawa nga dili magtotoo o ang bana nga dili magtotoo, ikaw nga nahabilin nga magtotoo, ikaw nga Kristohanon, magpabilin ka gyud nga mag-inusara. So kung pananglitan maigsuon siya magahimo tungod kay di man siya magtotoo, di man siya Kristohanon, ang imong asawa o bana,
magminyo siya glain. So, makigpuyo siya glain, di man siya makiminyo maigsoon tungod kay buhi ka man, ikaw nga asawa, ikaw nga bana usab buhi man no. Pwede nga siya makig-ipon apan mo lagi ang maong pakig-ipon usa ka sala no, gitawag kana maigsoon og pakighilawas o fornication. Ang sala sa tao sa pakighiusa sa usa ka lalaki ug usa ka babae gawas kaminyoon no, pakighilawas og kaniya nga bana nga makig-ipon sa bisan dalaga apan minyo na siya maigsoon, siya nakighilawas o nakapanapaw no, nakapanapaw ang iyang nahimong kalambigit no. Mahimo niya nga makarelasyon no. Maingon mo usab sa asawa no, kung ang usa ka asawa nga dili magtotoo mobulag siyang bana unya makig-ipon siya lain nga lalaki, makigrelasyon siya lain nga lalaki, ang nahitabo maigsoon nga ang lalaki nga nakigrelasyon kaniya mananapaw no, ug siya usab nakapanapaw kay buhi pa man ang iyang bana no. Mao kana maigsoon busa sa bersikulo 27, aduna ka bay asawa padayon ta maigsoon nan ayaw pakigbulag. So mo kini maigsoon ang tambang ni Apostol Pablo. So dinhi iyang gi sulti sa bersikulo 15 nga kung aduna may diya sa managtiayon ang dili magtotoo nga kapikas no sa asawa o sa bana nga buot makigbulag, kung gusto gid siya aron nga maundang ang kasamok, ang kagubot diha sa panimalay tungod sa dili nila pagkahiusa, gitugutan maigsoon ni Apostol Pablo nga makigbulag apan mao lagi sa bersikulo 11 nga kinahanglan magpabilin nga mag-inusara ang usa ka Kristohanon no, ba naman siya o asawa, dili siya pwede nga makigminyo og lain maigsoon. Busa nga dili gid pwede maigsoon mo lusot, dili pwede nga dawaton nato maigsoon kitang mga Kristohanon ang divorce nga balaod maigsoon nga gidawat sa pipila ka mga magtotoo sa uban nga nasod. So sa Amerika maigsoon ang mga Pentecostal o mga Apostolic, pipila ka mga born again o unsa ba nga mga reliyon maigsoon tungod kay aduna sila'y divorce bill, maigsoon aduna sila balaod sa diborsyo. Ang uban nga mga magtotoo nakig divorce maigsoon og nagminyo og kini maigsoon usa ka dako nga sayop maigsoon. Busa nga diha nisipkat maigsoon daghan mga Pentecostal maigsoon sa gawas, mga UPC o mga Apostolic, mga born again maigsoon nga diin naga-practice maigsoon niining sayop nga og sala maigsoon ang pakig-divorce maigsoon, ang pagminyo og lain. Bisan pa og unsa sila ka dugay na sila maigsoon sa ilang pagka-Pentecostal, pagka-Apostolic, gilang giisip nga dugay na sila sa ilang pagka-Kristohanon apan nakig-divorce sila maigsoon silang asawa, nagminyo na sad sila lain na sa mga babae o ang bana nakig-divorce sila maigsoon silang asawa, nakigminyo na sad sila lain usab nga o ang ilabang asawa maigsoon nakigminyo sa lain nga lalaki no. Kana maigsoon usa ka sala maigsoon sumala sa pulong sa Dios nga dili gid pabulagon maigsoon ang gihiusa sa Dios maigsoon, dili pagabulagon sa tao. Ang kamatayon lamang maigsoon mao'y maka bulag maigsoon sa bana ug asawa maigsoon nga maminyo. Bersikulo 39 katapusan mato pa dinhi. Ang asawa nabugkos ngadto sa iyang bana samtang kini magpabilin nga buhi. So klaro maigsoon ang asawa nabugkos ngadto sa iyang bana, busa ang asawa kung magbulag sila maigsoon sa iyang bana kinahanglan magpabilin siya nga mag-inusara, dili siya makaminyo maigsoon, dili siya pwede mo appeal ni anang divorce, dili o ang bana baka maigsoon makig-divorce maigsoon,
mag-file og diborsyo maigsuon sa iyang asawa tungod kay dili na siya gusto sa iyang asawa maigsuon, o ang bana dili na siya, o ang asawa dili siya gusto sa iyang bana. Mato pa dinhi bersikulo 39 klaro kay maigsuon, ang asawa nabugkos ngadto sa iyang bana samtang kini magapabilin nga buhi. So apan kung ang bana mamatay, siya may kagawasan sa pagpamana kang bisan kinsa nga buot niya, mao lamang nga kinahanglan ang iyang pamanhon magtutuo usab sa Ginoo. So mao kini maigsuon, aya pa siya maigsuon mahimo nga may kagawasan sa iyang kaminyoon sa diha kung mamatay na ang iyang bana ang usa ka asawa nga magtutuo. Ato pa, siya may kagawasan sa pagpamana kang bisan kinsa nga buot niya. So pwede na siya maigsuon maminyo maigsuon nga bisan kinsa. Mao lamang nga kinahanglan ang iyang pamanhon magtutuo usab sa Ginoo. So kinahanglan usab Kristohanon gyapon maigsuon ang iyang pamanahon. So dili di ay siya usab pwede nga tungod kay bisan kinsa lang man magminyo na sad siya maigsuon o dili magtotoo. Mao lang gyapon ang mahimong problema maigsuon dito sa unahan maigsuon nga adunay mahimo nga ang resulta panagbulagay, no? Tungod kay mao man kini maigsuon ang isyu dinhi sa bersikulo 12, no? Ngadto sa uban ako mag-ingon dili ang Ginoo nga kung kita adunay igsuon nga may asawang dili magtuo og kini siya buot ra makigpuyo kaniya, kini siya dili gyud niya pabulagan. Og sa bersikulo 15 maigsuon mato pa apan kun ang gikatayon nga dili magtutubuton makigbulag nan pabulaga siya. So ang mahitabo maigsuon problema gyapon maigsuon sa kinahanglan wala nay mulabaw maigsuon kung ang usa ka asawa mabalo na siya maigsuon, aya pa siya pwede maigsuon maminyo. Aya na kung mamatay ang iyang bana mo usab ang asawa, ang mamatay ang asawa ang bana aya pa usab siya maigsuon may kagawasan nga mga asawa siya lain nga gusto niya maigsuon. Mo lamang nga kinahanglan sa iyang pangasaon maigsuon, vice versa ni maigsuon, magtutuo usab. No, Christian gyapon maigsuon. Kay paglikay maigsuon sa problema. Tungod kay mao kini maigsuon ang dinhi sa mao nga sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto, diya kining gikahisgutan maigsuon ang may tungod sa mga minyo, no? Unsa ang mga problema o usa mato pa ni Apostol Pablo nga aduna untay iyang sugo, no? Nga iyang hunahuna maigsuon nga maayo sa mga dalaga o sa mga lalaki nga dili na lang magminyo. Sa bersikulo 25 karon mahitungod sa mga dalaga, ako walay sugo nga gikan sa Ginoo. Ngeno ani ay akong hunahuna nga ihatag ko ingon nga taong kasaligan tungod sa kaluoy sa Ginoo. Ginahuna ko nga tungod sa taliabot ng kasakitan maayo na lang sa katawo ang pagpabilin nga ingon sa iyang kahimtang karon. So magpabilin na lang nga mag-inusara maigsuon. Hallelujah. Ang matag usa kay matag pa din ni maigsuon sa bersikulo 32, buot kong unta nga kamo mahigawas sa mga kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo may kasibot alang sa mga butang nga iya sa Ginoo, kung unsaon niya pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang lalaking minyo adunay kabalaka mahitungod sa mga butang kalibutanon, kung unsaon niya pagpahimuot siyang asawa, busa na bahay ng iyang kasibot, ug ang babaeng dili minyo o dalaga adunay kasibot alang sa mga butang sa Ginoo, kung unsaon niya pagkabalaan diya sa lawas ug sa espiritu. Apan ang babaeng minyo adunay kabalaka mahitungod sa mga butang kalibutanon, kung unsaon niya pagpahimuot sa iyang bana. Praise God, hallelujah. Mato pa sa bersikulo 35, nagasulti ako niini alang sa inyong kaayuhan. Dili ingon nga pagalong kaninyo, dili ingon nga pagbuot, no? Kundi aron sa pagdasig sa mga kalihukan nga angay ug aron kamo dili magkapuliki sa inyong pag-alagad sa Ginoo. So mo kini maigsuon ang punto ni Apostol Pablo nganong nakahisgot siya maigsuon iyang gihisgutan sa iyang hunahuna nga maayo na lang nga tugutan nga kung ang kapikas sa usa ka Kristohanon nga dili magtotoo buot makigbulag, ipabulag maigsuon. Apan madto palagi magpabilin sa gihapon nga mag-inusara. Hantud maigsuon ang mahitabo nga
pwede lamang maigsoon sila nga maminyo kung padayon man gyud ang panagbulag sa usa ka asawa siyang bana hantod-hantod, no, o sa dili magtotoo tungod lagi maigsoon sa isyu sa dili nila pagkasinabtanay usa diha sa pagtuo o unsa pa nga problema sa ilang panagtiayon, ang mahitabo maigsoon sila mahigawas lamang sa mao nga kaminyoon og nga sila magapabilin gyud nga mag-inusara ang matag usa samtang buhi pa ang ilang mga kapikas maigsoon. Mahitabo lamang nga kung mamatay ang usa kanila maigsoon, ang asawa mamatay iyang bana, ay pa siya malingkawas maigsoon, makagawas maigsoon nga mahimo na siyang maminyo otro maigsoon. Maingon mo sab sa bana. Busa nga dili gyud pwede maigsoon nga atong dawaton maigsoon kini ang balaod maigsoon sa diborsyo. Kitang mga Kristohanon, alang sa mga dili Kristohanon, okay ka kini kanila, so ila usab kana maigsoon. Apan alang kanato nga mga anak sa Dios, makatawhan sa Dios, mga Kristohanon maigsoon, dili gyud maigsoon angayan nga kita mo sulod maigsoon mo buhat niya ng balaod sa pakigdivorce o pakigbulag, kay ang pulong sa Dios, ang atong Ginoo, ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Hesukristo nagdili gyud maigsoon sa pagpakigbulag. Hallelujah. Sa atong tagsa-tagsa ka kapikas sa kinabuhi. Mato pa sa pulong sa Ginoo nga ang ginahiusa sa Dios sa tao ayaw sila ipabulag. Busa walay balaod maigsoon, walay gobyerno nga makapabulag maigsoon sa gihiusa sa Dios, sa gikasal maigsoon diha sa Ginoo maigsoon, giminyo diha sa Ginoo. Usa nga usahay maigsoon, kini gihimong rason sa pipila ka mga magtotoo nga wala gid makasabot maigsoon sa unsa ang sugo sa Dios mahitungod sa unsa kini ang panagbulag nga ginahimo maigsoon sa pipila, no, ang pagtudlo nga adunay panagbulag, apan ang Dios maigsoon nagtudlo gyud sa dili pagpakigbulag. Ang gitudlo sa Dios nga dili pagpakigbulag, apan ang balaod sa pipila ka mga nasod, kung bisan pa sa atong nasod, nabuot usab nila nga kini implementar sa pipila ka magbabalaod nga makigbulag, no, ang usa ka tawo sa iyang kapikas sa kinabuhi, ug kini dili gikan sa Ginoo. Iya lamang kini maigsoon sa kalibutan maigsoon. Iya lamang kini sa tawo maigsoon. Bisan pa si Apostol Pablo nakahisgot siya maigsoon sa iyang unahuna nga nagtugot na lang nga ipabulag, no, ang usa ka asawa sa iyang bana nga dili magtotoo, usa ka bana sa iyang asawa nga dili magtotoo, kung sila maigsoon gusto man gyud og kalinaw, no, hallelujah, ang mga magtotoo, no, tungod sa ilang mga kapikas sa kinabuhi diya sa ilang panagtiayon nga diin ang ilang bana o ilang asawa maigsoon dili magtotoo, adunay kagubot, adunay dili pagsinabtanay, aron nga buot sila, aron nga ilang makabot maigsoon ang kalinaw, pakigdinaitay. So ina na lang tugutan maigsoon, itugot na lang ato pa ni Apostol Pablo nga ipabulag, no, apan mato palagi magpabiling din sila maigsoon nga mag-inusara. So padayon sila gihapon maigsoon nga minyo sa ilang kaugalingon, bisan bulag na sila maigsoon sa ilang bana, sa ilang asawa, apan padayon silang nabugkos diya sa kaminyoon sa ilang tagsa-tagsa kakapikas, bisan og nabulag na sila maigsoon diha maigsoon sa ilang panimalay, no, hallelujah, sa ilang panagtiayon
apan sa atubangan sa Dios padayon sila maigsoon nga nabugkos maigsoon sa kaminyoon og mahitabo lamang maigsoon nga makalingkawas sila maigsoon, makadawat sila og kagawasan sa diha nga mamatay ang usa kanila maigsoon sa 1 Korinto 7 versikulo 39. Ang asawa nabugkos ngadto sa iyang bana samtang kini magapabilin nga buhi, apan kun ang bana mamatay siya may kagawasan sa pamana kang bisan kinsa nga buot niya, mao lamang nga kinahanglan ang iyang pamanhon magtutuo usab sa Ginoo. Praise God. Sa katapusan maigsoon akong basahon maigsoon sa sulat ni Apostol Pablo usab sa Roma agi o dugang maigsoon nining mao nga pagtulunan sa dili panagbulag ang panag-ignan diya sa panagtiayon sa Roma kapitulo 7 akong basahon maigsoon 1 paingon sa 3. Wala ba kamo mahibalo mga igsoon kay ang ginasultihan ko karon mao man ang nahibalog unsay kasuguan. So ang gisultihan ni Apostol Pablo maigsoon mo gyapon ang nahibalo unsay kasuguan. Unsa ang nahibalo sa kasuguan mo lamang ang mga katawhan sa Dios. Kita nga mga Kristohanon nga ang kasuguan makabuot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa kini siya. Ang kasuguan mo kini maigsoon ang papel maigsoon. Hallelujah. Sa kasuguan. Unsa ang gahom sa kasuguan maigsoon. Ato pa nga ang kasuguan makabuot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa siya. Tungod niini ang babaeng minyo, bersikulo 2, tungod niini ang babaeng minyo gipasakop sa kasuguan ngadto siyang bana samtang magapabilin buhi ang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, siya mahigawas na gikan sa kasuguan mahitungod sa bana. So, mo kini maigsoon ang kasuguan sa minyo, mato pa maigsoon gipasakop sa kasuguan sa iyang bana ang usa ka asawa samtang magapabilin nga buhi pa ang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, siya mahigawas na gikan sa kasuguan mahitungod sa bana. Bersikulo 3, sumala niini siya pagaisipon nga mananapaw kung makigpuyo siya laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana. So mo kini maigsoon. Vice versa gyapon maigsoon kung ang usa ka asawa matupas pagaisipon nga mananapaw kung makigpuyo siya laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana ug ang bana usab maigsoon samtang nga buhi pa maigsoon ang iyang asawa, siya pagaisipon usab nga mananapaw kung makigpuyo siya lain nga babae samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, nahigawas na siya sa maong kasuguan ug kung mamana siya lain, dili siya mananapaw. So kung mamatay ang iyang bana, moingon usab ang asawa, kung mamatay ang asawa, so sa kabana maigsoon mahigawas na siya maigsoon sa kasuguan sa kaminyoon maigsoon. Hallelujah. Usa din maigsoon sa Roma City giklaro gid maigsoon nga ang usa ka babay nga minyo kung siya maigsoon makigpuyo sa laing lalaki, siya isipon nga mananapaw. So mananapaw gid siya maigsoon. Maingon man usab ang lalaki, kung ang lalaki maigsoon makigpuyo sa laing babae samtang buhi pa ang iyang asawa, siya maigsoon mao gyapon maisip gyapon nga mananapaw. Busa mao kini maigsoon ang kahimtang sa mga anaa sa divorce maigsoon, sa nakigdiborsyo. Sila mga mananapaw maigsoon. Busa kung ikaw higala, kung ikaw igsoon nagunahuna nga ang imong kahimtang anaa ka karon sa sitwasyon nga divorce ka sa imong asawa, divorce ka sa imong bana, ikaw igsoon, ikaw higala, anaa ka sa sala sa pagpanapaw. Ug dili gid kini maigsoon dapat buhaton sa magtotoo ang pakigdivorce kay mo kini ang buhat sa pagpanapaw maigsoon ug kini sala, no? Walay kaluwasan maigsoon alang sa mga tawo nga makigdivorce maigsoon. Makigdiborsyo bisan pa igno nila maigsoon nga Kristohanon sila, Pentecostal sila, Apostolic sila, born again, unsa ba ilang relihiyon maigsoon. Kung sila nakigdiborsyo maigsoon, nangasawa na sila ikaduha, ikatulo, ikaupat, ang uban ikalima na maigsoon, sila mga mananapaw maigsoon, dili na sila maigsoon mga anak sa Dios. Bisan pa og unsa ilang relihiyon, ignon nila sila maigsoon nga sila
mga katawhan sa Dios kay sila mga apostolik, mga Pentecostal, born again. No, ang pulong sa Dios maigsoon, sila nakapanapaw. Basta kung sila nakapanapaw, dili sila maluwas maigsoon. Bisan pag pastor pa sa maigsoon, nag-divorce siyang asawa, nagminyo sa glain. Bisan pag 50 na sa katuig siyang pagkapastor maigsoon, pila na siya ka nanigulang nangapo siya maigsoon sa iyang pagkapastor kung siya anaa sa sitwasyon sa diborsyo maigsoon, siya mananapaw. No? Praise God. Dalagon ang Dios maigsoon sa iyang mga pulong, hinaot ang matag usa maigsoon na panalanginan karon sa mga pulong si Dios may tungod sa atong ginatun-an. Sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Korinto, sa mga Kristiyanon sa Korinto, diin ang pulong sa Dios maigsoon nagsugo kanato sa dili pagpakigbulag. Praise God, hallelujah. Og nga dalagon ang Dios maigsoon sa mga pulong, hinaot ang matag usa na panalanginan og kini nakahatag na usab kanatong dugang kaalam kahibalo espirituhanon sa mga butang nga kinahanglan atong mahibaluan ug atong masabtan maigsoon diha sa balaang kasulatan sa mga sugo sa mga pulong sa Dios. Nga pinaagi niini maigsoon kita magatubo sa atong kaalam kahibalo nga espirituhanon, magahatag kanato usab kini og dugang kalig-on kadasig padayon sa pagtuo pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Dalagon ang Dios magapananayng kanatong tanan og daghang salamat.